Usa ka kusog nga magnitude 7.8 nga linog ang miigo sa pipila ka bahin sa Mindanao nga nakapahimo og kadaot sa ubang infrastruktura ug nakaapekto sa komunikasyon ug transportasyon. Apan sa bisan pa sa nahitabo, padayon nga nasinati ang mga kaigsuunan ang pagpalipod sa Ginoo, samtang ang mga leaders sa iglesia nagtinabangay aron masuta ang kahimtang sa tanang naapektuhan human sa linog. Nalisudan ang pagkontak sa General Santos City tungod sa pagkawala sa signal o kuryente. Matod ni Presbyter Jim Bigalbal, head sa Disaster Preparedness and Response Committee, nabalaka sila tungod kay wala dayon sila'y nadawat na mga report gikan sa lugar. Pinaagi sa tabang ni Presbyter Dana Serrano, District Coordinator sa Davao, nakakonect sila kang Presbyter June Partisala sa General Santos City. Matod pa ni Presbyter Jim, lisod usab ang pag-adto sa lugar tungod kay temporaryong gisira ang airport human sa linog. Tungod niini nag-andam na ang Disaster Preparedness and Rescue Committee sa ilang unang tabang pinaagi sa Davao City. Didto himuon ang pag-repack sa mga family food packs ug uban pang hinangdonon nga mga butang na ipadala sa General Santos pinaagi sa land travel. Sa kasamtangan, padayon ang pagkumpirma sa tanang detalye o koordinasyon ubos sa giya sa atong mahal nga Apostol Jonathan Ferriol. Samtang matod ni Presbyter June Partisala, District Coordinator o Head Pastor sa General Santos City, kusog kaayo ang linog nga ilang nabati. Nahitabo kini sa unang adlaw sa klase nga nakapahadlok sa daghang estudyante o residente tungod sa kusog nga pag-uyog sa yuta. Maayong balita nga wala makaangkon ang dakong kadaot ang lokal sa General Santos City. Apan nakaagi ang dakbayan sa pagkawala sa kuryente o signal. Nadaot usab ang airport og temporaryong gisira ang nakaapekto sa mga nakaschedule nga biyahe, apil na ang mga AMP interns o Bible students nga padulong sa Manila. Nagpasalamat si Presbyter June nga luwas ang tanang mga kaigsuunan pinaagi sa grasya sa Ginoo. Nagpasalamat usab siya kang Apostol Jonathan Ferriol alang sa iyang pag-ampo, gugma ug pagmalasakit. Dakong kadasig alang kanila nga personal silang gitawagan sa apostol aron mangumusta sa ilang kahimtang. Padayon ang pagpadala sa mga report o updates gikan sa nagkalain-laing distrito samtang ginasubayan ang sitwasyon sa mga kaigsuunan. Bisan pa sa mga hagit nga gidala sa maong linog, nagpadayon ang mga kaigsuunan sa General Santos City sa pagsalig sa Ginoo o pagpasalamat sa iyang pagpalipod. Uban sa pag-ampo, pagmalasakit sa atong mahal na Apostol Jonathan Ferriol o sa hinuusang paningkamot sa mga leader sa iglesia, nagpadayon ang paglaom o kalig-on sa mga kaigsuunan niining panahon sa kalisdan. Kini si Sister Mary Eleazar, nagbalita alang sa Fourth Watch News.